gampang isgutanan. Ani seryoso na ni mga katropa ha. Kay nangita man tang saldi ko. Gani sa isang komentaryo na to mga higala sa nakalabayng adlaw niingon ta, seryoso ba gyud ang Pilipinas? Nga paulion mga higala si saldi ko. Ang tubag mga katropa ni aray tubag. Ang nagtubag mga igsoon, none other than the President of the Republic of the Philippines, si Boy Tulo Sipon. Si Boy Tulo ang sipon mga higala ni ingon. Ha? Kini mga katropa kamoy sabot aning iyaha mga higalang pamahayag. Kabalo man di ang Pilipinas asa si Saldico. Ha? Kabalo man ang Pilipinas mga higala asa si Saldico ngano man nga dili man nila mga higala ma-urge papauli mga higala si Saldico nga doon natin ginasulbad diri nga problema mga higala ang trilyones na wala. Bullseye! Bullseye! Remember ha, dili bilyon atong gibangita diri. Trilyon ang nawala diri mga igsoon. Bullseye! Nganong karon, no, gumikan lang kay nagpakahilom si Romualdez mga higala. He appears to be hero. Gumikan lang mga higala kay wa magtingog-tingon. Sa tanaw ninyo, hinlo na dayon siya. Gumikan lang mga higala kay gumikan lang mga igsoon kay kini bang gi-question karon ang kredibilidad sa 18 ka mga taong nag-deliver sa kwarta mga higala. Dili na day tinuod ang istorya. Bullseye! Bullseye! Tinuod ang nawala nga kwarta. O katong Cabral Files unsa na may tingog ato? Asa naman to? Tanan mga higala nga mupunting sa ilaha pahilumon. Karon ang atong pangutana may gala sa atong komentaryo, duna bagyoy tinud-anay nga paningkamot ang gobyerno aron nga pangitaon mga higala si Saldico. Kay si Saldico kung magtapok ni sila, muni gwapo kayo. Muni nindot kay may gala kung naa si Saldico, naasad mga higala si Gutesa, si Orly Gutesa, unya naasad ang 18 mga higala ka mga kaning sundalo. Nga naman, puro man ni sila nasa usa ka opisina, kini sila mga higala, mga trabahante ni Saldico, nan maayo kun kini sila mga higala magtapok, kay unison ang ilang tingog. Pero bisan patingalig mo singgit sila may galag BBM og Romualdez may igsoon ang ubang mga naas gobyerno dili gyud gihapon mo tuo mga higala. Pero suko kayo sila may gala sa confidential funds. Suko sila may gala kayo kang Sara sa diyang nahimo siyang defense secretary. Pero sa kwarta nga nawala sa flood control, bisan Liberal Party, bisan ang mga makabayan, wa sila masuko niya na mga higala. Bullseye! Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye! Paminaw na to ang tubag sa Pangulo kay kabalo man dahil siya asa sa Saldico. Sige dong, birahin niya dong. You cannot bring him home because that is not the way it works. We have to ask the assistance of the country where he is in, which is presently Portugal. So that is what we have done. Na naglagay na tayo ng red notice sa Interpol at patuloy ang ating ugnayan sa mga Portuguese authorities na pauwi na siya. And that's the process that you do not send your own police to go and pick him up kasi wala naman jurisdiction ng police dun sa kung saan yung ibang bansa. So they cannot arrest anyone. So it will have to be with the assistance of the hosting country. You cannot bring him home because that is not the way it works. We have to ask the assistance of the country where he is in, which is presently Portugal. So that is what we have done. Naglagay na tayo ng red notice sa Interpol at patuloy ang ating ugnayan sa mga Portuguese authorities na pauwi na siya. And that's the process that you do not send your own police to go and pick him up kasi wala naman jurisdiction ng police dun sa kung saan yung ibang bansa. So they cannot arrest anyone. So it will have to be with the assistance of the hosting country. You cannot bring him home. Bullseye! Bullseye! You cannot bring him home. Tawa? Ngunit tubag mga higala ni BBM. Kinsa man, si Saldico ang inapasabot diri sa pangutana mga higala sa media. You cannot bring him home. No, dili daw pwedeng paulion mga higala si Saldi. Ngano man? Matod pa ni BBM, naaman siya Portugal. Unya, wala may jurisdiction ang atong pulis dito. Mo nang magbutang lang tag red notice. Unya, magbutang tag red notice, pagkauman,
makipag-coordinate lang ta sa pulis sa Portugal, maghulat tag musugot sila. Ingon si papa mo si Kiano nga ayaw i-bash akong idol nga si BBM, mag-angry ako. Bisan pag mag-angry pagka 1 million diya, problema na nimo nang imong idol nga si BBM. Kanang imong idol nga takla kayo nga klase presidente. Ambot sa langaw. Ingon si Quandrio, papa mo si Kiano. Pakawala na po, trolls na po siguro ni. Ngayaw na ninyo i-bash. Ang iyang idol nga si BBM, mag-angry ako. Mag-angry na kag-imo diha. Mag-angry na kag-imo diha. Damayon naman minimo. Mag-angry kag-imo. Unsagog ka. Awan ni mga katropa, paminawa ninyo kuning tunada ni BBM. Does it sound na ningkamot mga higala nga makauli si Saldico? Di ba? Hinunua si Saldico, importante kay si Saldi bay. Aron nga mabulgar ni kiningkawat niya nahitabo. Pero dili gyud mga higala sa gobyerno buhaton lagi. Ngano man, bulabog man silang tanan gud. Bullseye! Bullseye! Bulabog silang tanan. Duda ko si Saldi makauli, muuli lang ni si Saldi may galag, di na ni presidente si BBM. Pero mo ni hagit na to Saldi. Kung asa man kang lublobs kalibutan ron nag-standby, nakadungog man kani ani nga mo ga kuan kay naaman ni YouTube, manawagan mi nimo. Uli do. Uli in town. Unya ikabala ka, no? Nay mga katawan imo aming bodyguard, gwardiyahan ka na mo Basta importante mabutyag nimo ang kamatuoran. Kay dili lang bilyon ang nawala, kung dili trilyon ang nawala. Unya kini mga salarin karon, mo pa mga higalay mga isog. Kini mga salarin karon mo ay mag-divert og mga issue, mo ay balabalahan ang mga tao, lain kunuhay nga mga balaod nun, mga libre, mga ayuda. Para makalimot ang mga tao mga higala nga in the first place, hunaw-na ako nun ninyo. Kung naay nawala nga bilyones mga higala, musugot day mo, mutuod day mo, nga walay kalabutan ang mga dagkong leader. Posible kahana nga si Saldi ko rin nangawat mga higala, walay labot ang speaker. Pwede day na. Layo kay nas tinuod bay. Bullseye! Bullseye! Layo kay nas tinuod. Posible patingali nga kini si BBM gituntura na siyang igagaw mga higala. O wala gibahinan siyang igagaw, posible pa siguro na bay. Pero di gyud kumutuo katong iyang igagaw naghilom-hilom karon mga igsoon para di makita sa camera, di gyud kumutuo mga higala nga wato katangag. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Gikan ni Ebenezer si Chico. Good morning Sir Arnel. Maayo unta magbutang mo og sister station diri sa Surigao City. Kay way komentarista diri Surigao. Mandi ba ta kabuot na Sir man kay trabahante ra masata. Unto alas 8 buntag. Agatak na may gala. Shirley Liscano Joseco Caminero, naapil man sa tingal ang liberal maong todo depensa kay BBM og Martin. Apil mo lang. Basta kwarta na lagi mulihok mga higala. Hilom tanan. Una sa mo na problema sa demokrasya because when money talks, everybody listens. Bullseye! Bullseye! Maminaw ang tanan. Ya kung kwarta na mo tingog mga higala, kwarta na mo lihok, dapig na dayon ang tanan. Bullseye! Bullseye! Odto balas 8 buntag, di gyud ko motuo nga dako ang paningkamot sa gobyerno aron nga mapauli si Saldico. By just listening mga higala sa statement ni PBBM, mga kaigsunan makaingon ka, dili seryoso ang gobyerno nga mapauli mga higala, no? Si Saldico dinhi. Kay ug imo di ba pauli si Saldico, mo ninindot ipaatubang di may higala sa Blue Ribbon Committee. Ubanan mga higala tawagon si Orly Gutesa og si kining 18 mga higala ka mga mga kaning sundalo. Tanaw na to kung magtakdo ng ilang mga pamahayag mga igsoon kay so far sa ilang mga statement by na ay mga common nga mga butang nga ilang gisgutan, address nga ilang gisgutan mga higala na ay mga common diha. Bullseye! Bullseye! Pero ang nakapait mga igsoon gumikan kay lisod kaayong patuuhon ang anaam labi na mga senador karon mga higala kunuhay nga naa sa administrasyon lisod kayong patuuhon bay nga dunay kwartang gideliver aning mga panuhak
Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Lison din na papulion nila si Saldico. Nga naman, no, nga naman mga katropa. Ha? Mabulabog man sila. O sa rason ni PBBM, wala kasing jurisdiction ang pulis natin. Wala man talagang jurisdiction ng pulis natin dyan. Sino bang nagsabi sa'yo, Mr. President, na may jurisdiction ang ating mga pulis dyan? Pulis talaga ng Portugal ang may jurisdiction dyan. Siguro naman, pwede kayong humiling kung totoo ka sa iyong sarili at totoo ka sa laban sa korupsyon. Pwede man siguro kamuhangyo sa Interpol. Diba? I think pwede kamuhangyo, anak. Tabangi maybe kay nami dakpon. Wanted ni Samoa. Wanted ni Samoa sa Saldico nas Portugal. Pwede man lagi siguro na. Pero di ninyo mahimo. Nga naman lagi dito sa Pilipinas kay pasulod man ninyo ang taga-Interpol. Pero di man gudto taga-Interpol nagdakop kang digong mga higala sa una. Ang ato ramang kaugalingong pulis. Bullseye. Bullseye. Moray rason ni BBM kay wala ko noy jurisdiction ng atong pulis dito sa Portugal. Wala mang gyud. Wala mang gyud. No? So taman lang batas magbutang og red notice. No, taman lang bata may galas magbutang niyang red notice. Wala ba tay gihimo nga lig-on nga koordinasyon ngadto sa Portuguese authorities bagay gala? Aron nga sa mas daling panahon may igsoon madakpan mapauli sa Pilipinas si Saldico. Bullseye. Bullseye. Hadlock lang sila mapauli si Saldico kay bulabog silang tanan mga kahigalaan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Muna hindi na ako ba, muna hindi kalibgan ako ba karon mga panahon na nganong kining uban nga mga pundok, uban nga mga sektor, uban mga higala nga mga partido, politiko o politika mga higala sa Pilipinas. Suko sila mga higala ng kang Sara. Pabor sila mga higala sa impeachment ni Sara. Nagtuo sila may higala nga nangawat si Sara. Although confidential funds mga igsoon ang gisgutan, pero nagtuo sila nga giwaldas ni Sara ang kwarta. That's million mga higala. Now I am not saying dili manubag kung nangawat og milyones, but tanawa mga higala ang kasuko ani mga tawhana. Pinili lang. Kaya kung magisgot kag kwarta nga nawala sa flood control, dili na milyon but trillion na mga igsoon. But wala kay madungog nga kasuko gikan ni Laila de Lima. Wala kay madungog nga kasuko gikan ni Trillanes may gala nga sigag mata. Wala kay madungog may gala nga kasuko gikan na sa mga makabayad black. Dili na makabayan sila, makabayad black. Nakadungog ba kag nasuko si Percy Sindanya? Nakadungog ba kag nasuko si Franz Castro? Kay otro po di may galang dakpunon sa gobyerno. Kay naman ni kaso may gala, kidnapper manig mga, o abuser manig mga bata dres talaingon may gala. Pero, gawas nun gihapon sa pagkakaron. Nga naman, may bargain manggod sa administrasyon. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Bisan silang lakson. Nakadungog ba kag ingana sila kasuko mga higala sa nawa nga kwartas blood control? Nga naana unta mga higala mga mutestigo. Pero ilahan na inoon mga higalang dudahan ng kredibilidad sa testigo. O ilan na noong imbestigahan ang testigo. So kinsa pa karoy ganahan mo testigo batok sa korupsyon nga sa Pilipinas raman only in the Philippines nahitabo nga ikaw ang testigo, ikaw ang mubulgar sa korupsyon, ikaw na noon ang imbestigahan. Ikaw na noon mga higala ang ibutang diha karon sa si hot seat. Imbis ang imong tumong og tinguha may gala, mo ang pagbulgar sa mga pagpangawkaw nga nahitabo sa gobyerno. Kay gikawat mga higala ang pondo sa tao. Ikaw na noon karon ang mabutang mga higala sa alanganin kay ikaw na may imbestigahan. Awa, mo naman trabaho sa NBI karon mga higala. Nabuang sa investigation. Mo na meaning ros NBI, nabuang sa investigation. Di ra ba din sila kumpiyansahan kay mga kuan na po din sila, mga mabaw na po din sila keyboard mga higala. No, mga mabaw na sila keyboard. Mo react na dayon eh. Siguro mo kaso dayon ni sila. All ninyo. Alas 8:06 na mga higala tagnas buntag. Maing buntag diha basta sa akong mga reaksyon dire
Richie Miasco, puro palusot, alibay, basta ilahang administrasyon karon ang maapektuhan. All yun. Pataka na lang sila, wala na mao. Ilhan yun ang mga adik. Shirley Liscano, Joseco Caminero, mahilom naman si Saldico, basin gipakuot, gipatay. No, kay nakabalo man siya asa unya, wala man gipauli. Si Badin Badut, si Marcoleta Rajod Sigig Sungag, anak nila sir. Ang kadaghanan alipores kyud di BBM. Hilom kay ubang mga senador. Ricky Andrade nakadawat nagmalita dol. Ernesto Arojo, sir, bakit ayaw ni BBM na makauli si Saldico? Takot si BBM kay Saldico. Sir Arnel, atong paabuton sa 2028 election. Kung manalo si Sara, kulong silang tanan. Dugay pa to, mas maining karon. Leopoldo Safra Pardilio, mayong buntag katropang Arnel, ayaw og ihurot ang pagdaig nimo ni BBM. Basin og mabuyagan, wala na tay presidente nga sipunon. Bangag raba ng imong reporter. Nay mga mensahe diri, kadali lagi na pa yung mga nag-message diri mga igala sa ato ang kadjot lang basahon ko ni ha. Kay magluod unya ni sila mga katropa, gihaguan ra ba in taon nila nig-type ni, nga di na to mabasa. Basahon gyud na paningkamutan nako. Ang tanan ninyo mga gi-send din na mga igala mabasa nako. Si Uncle Dars amping kay naglinog na sad sa Surigao del Sur. Wala kayo namo mabatyagi diri sa amuang area. No? Gikan ni katropang Bonnie Marikit, asa naman day idol ang no one is above the law. Wa man mapriso ilang Franz Castro. Na may above sa law ang administration. No one is above the law. No one, yes. When we say no one, no person is above the law. But there's something above the law. What is that? Money. Maradyaw na buntag sir from Barangay Buenavista, Surigao City. Good morning sa Ijo. Good morning sa Ijo ni Don sa Barangay Buenavista, Surigao City. Good morning! Si Joey Escobar, 100% na may iyang gisend din mga higala, no? Si Manuel Obiso Caballes, shout out daw sa nakatune in sa balay ni Bibian Caballes, Purok Uno, Mahayag, Bunawan, Davao City. Good morning! Nasa balay ha. Salamat kayo dia. Esteban Calma, heart raman ng gisend diya. So, salamat sa heart. Good morning! Good morning na lang kaninyong tanan mga katropa. Dito balikta sa ato dugang pangisgutanan Merlin Herbosa basin mauna ni ang Bendalo katropang Arnel. Tinood lang, no one is above the law. When we say no one, it refers to person. Walay taong labaw sa balaod mga higala, but there is something above the law. What is that? Kwarta lagi. Sunod daw nga video palihog ko kay ang Pilipinas kuno mga higala na ngitag laing supply sa petrolyo. Sigon ni BBM, asa ba ka mangita ron? Daw be, tanawa daw? Kabright good nimo. Karon pa ka mangitag laing supply sa petrolyo nga ang mga naay petrolyo nag-isig safety na. Ha? Di ba? Kay maayo po ang relasyon nato sa China mga katropa, we can benefit. Pwede ta makabenepisyo bagay igsoon sa friendship because China and Iran dili sila kalaban, no? Only China mga higala maoy libreng makalatas, libreng makalabang diha sa Strait of Hormuz. No, only China bay. Ang China makapalit pag oil dito. Ngayon naman ang China mo palit gyud nag oil dito ngano man 80% mga higala sa ilang 80 or 50% sa ilahang oil or dependent sila sa Middle East. Makapalit gyud si China, di na sila hilabdan mga higala sa Iran, believe me. Bisan pag muagi na mga higala ng barko sa China, gikan mulatas pa nag Strait of Hormuz. Believe me bay, basta nagtangag nag-flag sa China, Iran will never bomb it. Di yun na lang yan, bumbahan mga higala. Kabalo siya, drago ng China niya imong hilabdan. Ang kaproblema na to, kaya nga tong foreign policy, wa man magkadimao. Imagine kung panahon ni Digong nahitabo ning gubat sa Iran. Di ba kata makapalaban sa China when it comes to oil? Makapalaban ta mga higalaw nga naman. Pwede ta makapalaban dito nga no. Amigo man. No? Anong amigohon man nato nakatropang Arnel nga nag-away man ta sa teritoryo? Sa teritoryo raman mo gaaway. No? And besides, ang inyong giawayan, pipila lang ka pudyot mga higalas teritoryo. Pwede man mo
mag-settle, no? Pwede man mo magkasinabot sa ubang butang while wa mo nagkasinabot anang inyong teritoryo diha. Pwede mo nga magkasinabot sa pagbayluanay produkto, no? Ang tirada man gud sa uban nga mga politikos Pilipinas, dili kalaban gyud nato ng China kay ya ra mo. O tanawa karon kasi pwede makatabang na to when it comes to oil unta. China oy. China oil. Sige daw, maminaw na to na dong. Kaya mga nangita man daw sa BBM. Asa man na siya mangitag oil? Palm oil? Sige In bong. the Philippines, we also are awaiting some supplies coming in that are in transit. Ang pinaaral ko lang kung yung mga in transit, baka naman nandun sila sa lugar ng peligro. So, para maging accurate yung kalkulasyon natin. Pero hindi naman daw. Yung pagsara ng Strait of Hormuz, hindi kasama dun sa kalkulasyon so far. So, so in terms of supply, but that doesn't mean that we're not doing anything. Naghahanap tayo ng iba't ibang lugar na makapagbigay ng supply sa atin. We are talking to many other countries who we normally do not buy oil from, but hopefully we will be able to come to an agreement with them, and that we will get further supply from them. In the Philippines, we also are awaiting some supplies coming in that are in transit. Ang pinaaral ko lang kung yung mga in transit, baka naman nandun sila sa lugar ng peligro. So para wag ka kabalo. maging accurate yung kalkulasyon natin. Pero hindi naman daw. Yung pagsara ng Strait of Hormuz, hindi kasama dun sa kalkulasyon so far. So so in terms of supply, but that doesn't mean that we're not doing anything. Naghahanap tayo ng iba't ibang lugar na makapagbigay ng supply sa atin. We are talking to many other countries who we normally do not buy oil from, but hopefully we will be able to come to an agreement with them, and that we will get further supply from them. In the Okay na daw, Philippines, we also XFM Katropa. Na ako na ilang gina-calculate, no? Nasabtan ninyo? Nasabtan ninyo si BBM? Ako ba'y dugay na magagawa ng trabaho mga igsoon, pero pag siya mo istorya, bay, tinuod lang, makutaw gid akong libog. Kinaapay mga, bang sentences ba nga, pag magbuhi ka di kag mga pulong bay, dapat kanang isa ka pulong nimo, yanang isa nimo ka premise, suportahan na mga igala sa imong mga sub-premise bito ba, kung logic lang mong isgutan ba. Okay, saksak sinagol, unsa ba, karambula ang utok. Murag scrambled egg. Sayang giingon nga sa supply, gipatun-an pa daw niya kung naaba sa luwas ng mga lugar ang mga in-transit ang paingon sa Pilipinas. Pero wala niya gibuild mga katropa ang argument kung naabay igong supply. Because naman dapat niyang i-build niya argument no? Or premise mga igala. Dapat ipabarog niya ang argumento nga doon na tayo igong supply, no? Kanang mga in-transit, wala man niya mapabarog na kay ingon raman niya sa Pilipinas, gisusi nato kining mga in-transit, but pasabot, naglawig pa sa kadagatan. No, naglawig pa sa kadagatan. Iya pa daw patunan kung naaba sa apiki or peligro nga bahin kato mga barko. Suwa siya kabalo. Unsa man presidente gyud ka o unsa ba? Wala kay first hand information. Imo pa gipatunan pa daw niya, no? Iya pa daw mga igalang gipatunan kung naaba sa safe nga area katong mga in-transit, mga barko nga nagkargag oil pauli sa Pilipinas, mga kaigsuunan. Wa siya kasayod. Unya, wala pa'y labot sa calculation ang pagsirado sa Strait of Hormuz. So, di modo, mga igala, pwede tang mo conclude nga, wa siya kay bawg, nakalabang na ba sa Strait of Hormuz? O tuwa pa sa sulod, mga igala, sa tawag Persian Gulf. Kay Persian Gulf mo kuna murag natangway na diha ba? O murag nalawa na diha unya. Kanang Strait of Hormuz mo nay kipot diha mga igala nga agianan. Katong nag-ana dito nga ko ang sulod mo toy tawag kanang Persian Gulf, no? Mo nay
Ikuanan pos gubat sa una tong Gulf War mga higala. Sige ra man gyud nagkagubat diha. Oh, karon wa pa kay bawo sa CBBM kay wa man daw ma-appeal sa ilang calculation kung ang Strait of Hormuz. Nya karon gitun-an kuno sa Pilipinas nga mangita og mapalitan. Mamalit mga higala dito sa nasod nga normally wala ta nagapalit nila. Where? Europe. Europe ta mamalit nga ang Europe pod mga higala dependent rasad sa kuan. Unsa ni? Middle East. Norway ta pananglitan kay grabe man gid sila oil po diha. Wala man na production ang Norway bay. Kinaaman na sila balao diha. Bullseye! Bullseye! Asa man tang palit usa pinakaduol na to mga higala nga palitan nga dili na masakripisyo ang ekonomiya. China oy. China oil. Karon, problema kay ang China pod bay 50% sa ilang oil dependent pod sa Middle East. Ang pangutana ron, makapalit pa ba ang China? Yes. Makapalit pa ang China ngano man migo sila sa Iran. Og walay mo hilabotan ng China. Bisan siguro murag og buhato na mga higala sa Amerika nga ang China mo'y tandugon. Mo na ginaingon mga higala nga human gyud ang tanan ani. Tiwas gyud ang tanan. Oh. So mo na pinakaduol unta nato mga higala. Naghimo pa sila joint venture unta diha. Diha mga higala sa atong West Philippine Sea o South China Sea. Naghimo pa sila joint venture diha nga mangita tag oil diri kay murag naay oil gyud diri. Oh. Wala man kay sige man gaaway. Bullseye! Bullseye! Nats Cosner, hehehe. Sakto gid ka sir, scrambled mind. Ambot sa presidente. Di bitaw maglibog ko niya. No? Merlin Nerbusa basin mauna ni ang Bendalo. Dato Jerry Sisbino, katrobang Arnel wala pa'y nakasuhan sa involved sa flood control kay ang prosecutor government employee man gihapon kung mo-file ang kaso dismiss gihapon ka because of money pero ang gagmay nga mga kaso dawaton dayon ang kaso sa mas barangay official sa Tinatakurong City 6 months ang suspension luoy pod. Testing pangawat diha may galagpirit. Testigig, pangawat diya magayagala og isda sa palengke, di ba? Priso ka diretso. Pero pangawat sa gobyerno, wala pa imbestigahan sa ka. Ismaila Sabiliano Asuncion sa tinuod lang jud ang ex-seminarian how this na nga isyu. Wow, Sir Arnel, ikaw na yan. Jumino Madalio Jr. walay nasabtan oy. Naglisod gani kong sabot pod. Presitoto Dilayasan, may buntag ninyo diha. Mga katropa, commercial sa taas sa mugbiya diha mga kaigsuno. Atong mga kwanday, atong mga YouTube viewers mga katropa, katropang Jeff, limta nato in taon. Merlita Argelies, Sir Arnel, humana kog share. Hangyo lang sir, ayaw jud kalimti ang flood control kay magtipas-tipas na si Lacson, sir, God bless. Di ginato nalungan ang flood control bay. Hangtod way mga kulong ana. Kaya ilang ginabuhat karon ginatabon-tabunan nila eh. No? Kuno na trilyones ang nawala ni flood control. Aquarius Waters Sports in Cebu. Kuyawan ay kumplito man eh. Sunod mo tulo kang anti-clears na. Ha. Labaw pa siya og sabog during press con. Ang baba Duterte si Auntie Claire di na nimo na mabasol. Kay og sa computer pa na bay naka-program gyud na siya nga Duterte ra gyud ang unod sa iyang utok. Tanawa, master kay na siya may gala mga saba, grabe na siya makayaw-yaw basta digong. Pero ganig maghisgot na ganig gira may gala sa Iran, naagyod na siya kudigo. Ang utos ng Pangulo. Ang utos ng Pangulo, ano? All ni mo, Claire. Si Robin Reyes, no? May buntag. Koreanong hilason katong duha ka Sheikh ni Saldico, si Mark Tiksay ug si John Paul. Asa na kato? No? Napauli man gani nila si Teves. Gibuguan na lang gyud taning Buytulo. Yes, thank you for mentioning that ha. Di ba? Salamat sa pag-mention niya na. Ginapapauli gani nila mga na-extradite gani nila mga igala si Teves. Ang kalaban ni Teves may igala dili gobyerno sa Pilipinas. Ang kalaban ni Teves mo ikson katong na masangil niya nga siya may utok may gala sa Digamo massacre. Di ba? Ang pamilyang Digamo mga igala mo yang kontra adto.
Well, syempre kay Pilipinas man ta, no? A Republic of the Philippines na po di ang kalaban sa kaso iskutanan sa kaso. Pero I think mas bugat ang Saldico. Kaya ang kalaban ni Saldico diri mga higala is the rest of the institution. O ang pinakabugat diri mga higala, ang nawala diri trilyon, no? Kaugmaon mga higala sa matag Pilipino ang gikawat diri. Bullseye! Bullseye! Nganong dili nimo makita ang kasuko bisan sa naong ni BBM mga higala. Ingana na bagid sila kamanhid mga igso. Ingana na bagid sila may higala kaway pagpakabana. Dako kayong atraso mga higala ni Saldico. Saldico is not the hero mga higala diri. But Saldico is moiyawi na to mga higala aron nga madutan ni sila mga kaigsunan because Saldico knows a lot. Kaya naman, pag ang 18 lang ka mga kaning sundalo may istorya bay, ilamang tuison, itwist man nila nga questionable ang ilang kredibilidad. Bullseye! Bullseye! Unsa ingon may gala si NBI? Wala na mo sila giimbestigahan kay sila ang nagpasangil. Amo silang giimbestigahan kay nganong namasangil sila. Muna ginaingon may gala nga isdang makalilibog, way ulo, way ikog. Sa bago ng meaning si NBI ron, dili na may gala National Bureau of Investigation. Ang bagong meaning si NBI karon nabuang sa investigasyon. Nico Gabasa may buntag nanukad may gala des Toledo City, Cebu. Wala gyud mapugning tulo jud. Murag manok may gala gisipon, murag ipuk daw. Dungoy. Pastilan dolor. Alas 8:23 bay. Ay sa mughawa ha mo commercial sa ko kay mo inom sa kog Santon Gold Coffee Mix bay.